Nagpasidaan ang Southeastern Mindanao Diversified Drivers and Operators Cooperative kung SEMDOC nga dili nila butuhan karong May 9, 2022 national ug local elections ang mga kandidato nga magduso o pabor sa pag-phase out sa public utility vehicles kung PUVs. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang maningduran ang presidente sa SEMDOC, giawhag niini ang mga driver nga butuhan katong makatabang sa ilang sektor. Di kinahanglan usab nga mag-imbestiga labi na sa party list nga tinuod nga transport sector. Gialerto usab ni Duran ang mga driver nga dili magpadikta kung kinsa ang botohan ug dili magpailad. Dili usab angay nga himong basihan kung ang usa ka kandidato sikat kun dili pilion katong angayan. Botohan nato, for example, kami mga driver, ng operator, i-peace out to me. Katong nga sa boto sa di na i-peace out, di nato botohan ang pawadon ta panginabuhi kay patyon mo tana, pag patyon tayo na hinayara. Kahit manuman nga gilusad sa Department of Transportation kung DOTR ni atong 2017 ang Public Utility Vehicle Modernization Program nga nagtumong nga mamahimong system efficient and environmentally friendly ang public transportation. Din usa sa maapektuhan niini ang mga driver labi na katong nagabiyahe sa karaan nga mga PUVs. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, Arman.